driver mga katropa mitabang pagkawat sa mga scrap metal sa kumpanya. Idakop dito sa Dakbayan sa Naga. Detalye sa report sa Rodato kini pinagi sa pagpamati ni katropa June Cator. Live report. Yes, nasikop sa tracker team sa City of Naga Police Station kining usa ka 62 anyos nga lalaki nga wanted dinhi sa kaso nga pagpangawat at tuloy sa operasyon dito sa barangay South Poblacion, City of Naga alas 9:45 ni kagahapon sa buntag Hunyo 23, 2026 kini nadakpan gilang nga si Wilihito Barangan Alcoseba menyo sa ka driver residente ni sa Das Luna barangay Lutupan Dakbayan sa Toledo kini ka kapulisan no giserbisyuhan ni nila kining suspect ni Warrant of Arrest nga gi-issue niadtong Hunyo 15, 2026 sa kaso nga theft kaya maong nga warrant adunay piyansa nga 10,000 pesos alang sa temporaryong kagawasan nining suspect. Suma pa sa investigasyon sa kapulisan nga kining suspect gipasangin lani nga niadtong Marso 19, 2026 sud sa compound sa buhatan og semento sa Dakbayan sa Naga giingong nga naggitabang ni sa pagpangawat nining pagdani ni mga scrap metal nga gipanag-iya sa mga kompanya nga way pagtugot sa management tungod dinhi mipasaka og kasong kriminal ang kumpanya bato kaniya dugang pa sa report human may bawaan nga dunay kaso bato kaniya nagtago-tago kuno ning suspect dito sa barangay San Roque, Asturias, Cebu aron malikayan ang kining pagdat. Sa mga karon gitangbog na ang suspect sa City of Naga Police Station. Mga katropa ayo kalimot pagtumarog Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa June Catorex FM News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.